ta tan ta tan tan ta tan ta tan. Tagay ko ba? Samo kay ka ba? Ganina ra ka. Agay. Ala, naigo ko. Da, patay lagi. Labtanon man. Mami? Mami! Uy, baby! Hala, kawawag suot sa akong baby, uy! Gwapo ka, mami! Gwapo ka, mami! Oo, baby! Cute kay ka! Murag SpongeBob! Ay, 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 ay! Unya, baby! Asa naman po ka maadto karon? Mag-school ko! Ngano ganing mag-school ka? Mangita ko patyonon! Mangmatay na pug ka? Aw, may manungog! Patyon! Mami, hatag 20 ba? Hala, nak! Wala pa may kwarta si mami. Pang-discarte na lang sa dito. Aha, alam ko na! Mangawat ko! Uy! Ka-bright yun ani akong baby, uy! Apili ko ha! Sige, sige, mami! Mato na ko! Kamayo na lang yun ani akong anak. Dako na, pero wag yo'y buot. Nagagsulot! Wow! Naigatat! Gusto ko ng gatas! Gusto ko ng gatas! Wala ba kay tao, no? Sige lang! Kung masakpan, patyon! Nagunsa naman po ka dire. Mangawat! Lusod-sad! Unsa man yung pupangawat nga naman ko. Patyon, teka! Patay na! Makakawat na ko! Agana na kong nakawat, ay! Napa ko'y kape! Napa ko'y gatat! Napa dyan ko'y makaon! Hi, Riga! Nanapog ka! Nalagi kay datas. Gakubi. Bahala ka! Pangawat yung imo! Hala, kinawat dahil na niya. Isumbunta ka do. Sige! Kay patyon man ta ka! Tagay-gani ko no. Bahala ka doon! Di ka po'y manggaling ko, ane! Ulit. Nga, ulit man. Tan ta tan ta tan! Tan ta tan ta tan! Tagay ko ba? Bullshit man kay kak! Sige man kag sunod-sunod! Nami. Bullshit man kay kak! Kawatan man kay kak! Ikaw man po gani, kawatan. Gikawat man po gani ni mo na. Ikawat ba na ako? Nananangil man ko! Kipatay mo ganin akong tindira kay di mangatag! Ni, bad ka. Samo kay ka ba? Ganina ra ka! Hala, nalagi kay dulaan. Bubuta ba yan tanawa? Agay. Ala, naigo ko. Patay lagi! Samukan man! Mother, I'm home! Nagagrocery na ko! Hala, kawaw. Asa man na ni mo gikan? Sa tindahan, malamang! Unya, nak. Wa ka nasakpan. Nasakpan god, pero ulit man! Gipatay na lang na ako! Unya, wali nakakita nimo. Naa! Ako! Tanawa lagi.